May sundo na ko idugang nga may intentions alang sa birthday celebrants si Father Harvey Argoncillo, alang sa sumakalag ni Rolando Valdez, Ingrid Engbino, Wilfredo Mingo, Delma Lucas, Dr. Rogelio del Prado Sr., and Dr. Panfilo Trividal IV. Sa ngalan samahan o sa anak ko sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Malausap kanimo. May igsoon ba ni Santos nga misa, gihalad nato ang tanato mapahanungdan. Bansa to sa umpari, nga because celebrate karon ang atong misa sa mao ang bihilya alang sa bagataw ni San Juan. Aron mahimo kitang takos sa paghalad, ato karon hinulusulan ang ato masana. Isugid ko ang akong kasalan, saway paglimot, isugidon ko sa'yo ka man, kiming alaon, nisalik lamang sa kaayon ko. Pagtahanan ang akong kasalanan, hukang kaluwasan, na kung ipaabot, ipakalaon ko. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagam sa tanan ug pasayloon sa ato masala. Daron na kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa Ginoong Diyos langit tong hari, Diyos Amahan makakagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagkapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesu-Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoo Diyos ko Diyos sa Diyos. Ikaw nagawatan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang ikaw lamang ang labing sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Ihatag na nga muyo kami, makagagahom nga Diyos, ng imong banay, maglakat sa dalan sa kalwasan, ug sa pagsunod namo sa mapahimangno ni San Juan nga mag-uuna. Magabot unda kami nga na kaniya, nga iyang gisangyaw, nga mao sa Jesu-Kristo among Ginoo, nga buhi ug hari, uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen.
Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ang Ginoo miingon kanako, sa wala pagani ikaw lalanga, ug sa wala pa ikaw mataw, gipili ko na ikaw aron mahimong propeta alang sa kanasuran. Unya, mitubag ako. Ginoong Dios, dili ako mahibalong musulti kay batanon pa ako kaayo. Apan miingon ang Ginoo kanako, ayaw pag-ingon nga batanon ka pa kaayo. Apan suginli ang katawhan nga ako nagsugo kanimo sa pagsugilon kanila sa tanan nga gisugo ko kanimo. Ayaw kahadlok kanila, kay ubanan o panalapnidan ko ikaw. Ako, ang Ginoo, mao'y nag-ingon niini. Unya gihikap sa Ginoo ang akong ngabil o giingnan niya ako. Ania ang pulong nga buot ko nga imong isulti. Karong adlawa, hatagan ko ikaw gahom sa pagbuot sa mga kanasuran o sa mga gingharian, sa pag-ibot o sa pagpukan, sa paglaglag o paglumpag, sa paglig-on o pagpatindog. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sukad sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Sukad sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong hapon. Kanimo o Ginoo nagadangop ako, ayaw gayud itugot nga kaulawan ako. Sa imong katarong luwasa ako, og ipalingkawas ako, ipaabong ang imong dunggan kanako, og luwasa ako. Sukad sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Pagpakahimong akong matuod nga dalangpanan, o sa kakota nga manalipod kanako. Kay ikaw ang akong bato, ug akong kota. O Diyos ko, luwasa ako sa kamot sa dautan. Sukad sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Kay ikaw ang akong kalauman o Ginoo, ang akong gisaligan, o Diyos gikan sa akong kabatanon. Kanimo nagasalig ako gikan sa akong pagkatao, gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Sukad sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Magsangyaw ang akong baba sa imong katarong, adlaw-adlaw sa imong kaluwasan. O Dios, gitudluan mo ako sukad sa akong kabatanon, ug hangtod karon, magasangyaw ako sa imong mga buhat nga katingalahan. Sukad sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Gihigugma ninyo siya, bisan wala kamo makakita kaniya. Ug nagtuo kamo kaniya, bisag wala kamo makakita kaniya hangtod karon. Busa,
Nalipay kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong. Tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa iyang pagtuo, nga mao ang inyong kaluwasan. Ang mga propeta nagsusi og nagpakisayod mahitungod ni ining maong kaluwasan. Og nanagna sila mahitungod ni ining gasa nga ihatag sa Dios kaninyo. Nagpakisusi sila kung anusa ug unsang paagiha moabot kini. Kining panahona may gitudlo sa Espiritu ni Kristo nga diha kanila sumala sa gitagna sa Espiritu mahitungod sa mga pag-antos ni Kristo ug sa himaya nga mosunod niini. Gipadayag sa Dios sa maong mga propeta nga ang gihisgutan nila dili alang sa ilang kaugalingong kaayuhan, kundili alang kaninyo. Kining mga butanga, nadungog ninyo gikan sa mga nagwawali sa maayong balita, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, nga gipadala gikan sa langit. Kaya mga butang nga buot sabton, bisan gani sa mga anghel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Pagod ang Diyos, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw nikaw o Ginoo. Sa panahon nga si Herodas may hari sa Judea, may usa ka pari nga ginganlag Zacarias nga sakop sa parianong laray ni Abias. Isabel ang ngalan sang asawa nga sakop usab sa usa ka parianong banay. Silang duha nagpuyog dalaygong kinabuhi at tubangan sa Dios ug nagtuman pag-ayo sa tanang sugo ug balaod sa Ginoo. Wala sila'y anak kay dili naman makapanganak si Isabel ug siya ug si Zacarias tigulang na kaayo. Usa kadlaw ni ana nagtuman sa Zacarias ang katungdanan pagkapari at tubangan sa Dios. Diya sa bahin sa pag-alagad ngayang naangkon adlaw-adlaw. Sumala sa batasan nga gisunod sa mapari, napili siya pinaagi sa ripa sa pagsunod sa insenso didto sa halaran. Busa misulod siya sa templo sa Ginoo, samtang nagampo ang panun sa mga tao didto sa gawas sa takna nga gisunog ang insenso. Unya, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kaniya. Nagtindog ang anghel didto sa tuo sa halaran diin gisunog ang insenso. Sa pagkakita ni Zacarias sa anghel, nalibog ug nahadlok siya. Apan giingnan siya sa anghel, ayaw kahadlok, Zacarias, gidungog sa Dios ang iyong pag-ampo. Ug ang imong asawa nga si Isabel, muanak og lalaki, nganli siya Juan. Inikataw niya magmaya ka ug malipay ingon man ang uban kay mahimo siyang dako at ubangan sa Ginoo. Dili gayud siya mainom og bino o isog nga ilimnon. Sukad sa pagkatao, mapuno siya sa Espiritu Santo ug daghang mga tao sa Israel dadon niya balik ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Mag-una siya sa Ginoo ug magabaton sa Espiritu ug gahom sama sa nabatunan ni propeta Elias. Himuon niya nga ang maamahan ug mga anak magkauli. Ang mga masupilon iyang pabalikon sa matarong nga dalan. Ug ang katawhan andamon niya alang sa Ginoo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.
Padre, may isuon mayong gabi inatong tanan. Atong pamalandungan din karon ang kining pagka maluluyon sa Ginoo, ang kaayo nga usahay kanabitawng dili nimo paabuton sa makaron sa nitabo ni sa ginikanan ni San Juan. No, si Zacarias o si Isabel nangandoy nga magabaton og anak. O bisag usa lang anak, malalaki ba o babay. Pero nawad-an silang paglaom kay tigulang naman sila. Pero sa kalit lang, no, miabot ang adlaw, ang panahon nga gitagna, gihaldag sa Ginoo. Unini higayon na wala makatuo si Zacarias nga siya bahimong amahan nga tigulang na. Ilabi na gyud nga iyahang asawa tigulang na sab, landay na, no, di na siya normally, di na sa pidi makaanak. Pero kabubuton sa Dios. Manay ginaingon may suon, only God can write straight in a crooked line. So giingon ang Ginoo, nindot kay ang grasya nga abot kanila. Samtang naghalad si Zacarias dito sa templo, naghalad nga to sa Dios. Ayaw kadlok Zacarias. Mao kini ang mensahe, no? Ginungog sa Dios ang inyong ipangandoy, inyong pag-ampo. Baka batun kag anak ka lalaki. Lalaki pag para sa Mahudiyo, importante kayong anak ang usa ka lalaki. Na by the way, maison, alang sa mga Hudiyo, ang babae nga asawa apan dili makaanak para nila kaulaw. No, ulaw sa usa ka asawa ug tibuok magtiayon nga walay anak. So naay mga joke nga rin sa kuan din na lato. No, mga lalaki ug bana na amoy komedyahan kantsawan, no, nganong dili ka anak. Mas daghan ang komedyahan, no? Bugal-bugalan ang lalaki kung di wa si anak. Well, mo ni maigsoon, dako kayong kalipay, no, bisan wa matugkad ang maong hitabo. Nga nakaingon si sa laing bahin si Santa Isabel, karon Ginoo, gikuha no nanimo ang akong kaulawan. Kay lagi dakong kaulaw nga wala sila'y anak. Now, may suon, dugang sa grasya nga ilang lawat, ang maong bata adunay special kaayo nga misyon. Ayang misyon mao nga bag-una siya alang sa pag-abot sa Mesiyas, no nga mao si Kristo. Andamo niya ang dalan. Nya ang pag-andam niini ang mga tao nga labi na ang pamilya, diha sa pamilya, ang mga amahan ug anak nga nagkabingkil nga magkauli. Ang inahan ug ilang maanak nga babae magkauli. Ang mga umagad ug ang mga ugangan magkauli. Ang mga tao nga wala na simba, nawad ang paglaom sa Ginoo nga mubalik, no, dadon ug balik subay sa dalan padulong ni Kristo. Ug mao kini maigsuon, una ang singgit ni San Juan klaro kaayo. Pag-andam sa kaugalingon, no, ang dalan ang moagi ang Ginoo. Nga tuliron ang mga liko-likoon nga dalan, patagon ang bungtod, unya abunuhan ang mga libaong. Kini nagpasabot sa tong kaugalingon nga mapagsanon kita kung taas kita garbo, kanunay ta mulok down sa tong isikataw, pahinumduman kita magmapagsanon. Kung kita ang atong kaugalingon hiwi kayo tag kinaiya, lisod kitang sabton, kinamaning kamuta nga matulid. Mahing kamuta nga dili libaungon ang atong kinaiya alang sa uban. Umaw kini ang misyon ni San Juan. Pagsaksi sa atong Ginoong Hesus, pagpaila kaniya, human niya giandam at the same time ang dalan nga iyang agian. Aron pag-abot niya, no, welcome siya sa mga tao nga midawat kaniya, sa mga tao nga mahinursulon. Maigsoon ang mensahe alang kanato, mamalandong ta sa mensahe ni San Juan. Ato basan ang atong kaugalingon, usaba ka dalan, diin makaagi ang Ginoo, nga makasaka ang Ginoo, dili baka taas kita garbo,
Lisod kita sabtong kinaiya? O kanunay ba kitang mangaway? O dili ka pasaylo sa isigataw? Kay kini mao ang mababag alang sa pag-agi o pagsulod sa atong Ginoo. Mga maigsoon sa atong pagsaulog uban sa kalipay, sa pag-abot pagkatao ni San Juan, duyog kita sa ginikanan, no, si Santa Isabel o si San Zacarias na nagmaya, nagadahig sa Ginoo tungod sa gasa. Usasad katapusan, ang bata usa ka gasa gikan sa Dios. Noon dunay nasayod kita, kung dili gyud hatagag anak, wag gyud mahimo ang tao. Bisag unsa pa ka moderno, no, walay AI, artificial intelligence, nga makahimog bata. Wala gyud kung dili itugot sa Ginoo. Mga ang kinabuhi sa tao, bililhon kaayo. Ug ato gyud kining ampingan, no, labi na kamo mga inahan. Ampingi, unsa ihatag nga anak sa gikan sa Dios, dawata. No, ayaw pasipad ayaw hilabti. Pakatawha kini uban sa pag-amuma. Amen. Ato karon pangadsiyon ang credo. Tanan, nagatuwa ko sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug ang Hesukristo yang anak kabugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong. Mikon sa may natay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misakas sa langit, nagalingkod sa to sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya ang bahukom sa mabuhi ug sa maminatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa masala, sa pagabanaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Sukad sa unang gutlo sa iyang kinabuhi, si Juan nga magbubunyag, gitawag na aron isangyaw ang pag-abot sa kahayag sa kanasuran, ang paglaom sa kalibutan. Diha sa kalipay nining kapistahan, ipadangat nato ang atong pag-ampo ngadto sa Dios. Diha sa atong pag-ingon, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, malig-on pinaagi sa Espiritu Santo sa iyang pagsangyaw sa mensahe sa kaluwasan ngadto sa kinatumyan sa yuta. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, mamahimong mga instrumento sa kamatuuran ug sa hustisya, ug magiya sa ilang katawhan diha sa dalan sa kalinaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga sigurado kitang makadangat ngadto sa atong padulngan, diin dadon kita sa atong pagtuo, ang kaluwasan sa atong mga kalag. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga kabus ug ang mga nanag-antos madasig diha sa kahimayaan nga gisaad ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang kordero sa Dios, magwagtang sa mga sala sa mga matuohong mihalina. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Amahan sa panahon o sa eternidad, giusisa mo ang amo makasing-kasing o nahibalo ka sa amo mga panginahanglan sa wala pa kami mangayo.
Tinabangan ni San Juan ang magbubunyag, diha sa imong kaluoy, dungga ang among pag-ampo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Maigsuon pagampo kamo aron ang inyo ug akong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan makagagam sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot ug alang sa pagdaig sa himaya sa ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibuok niya nga santos nga simbahan. Tanawa nga mapaanguron o Ginoo ang gasa sa imong katawhan nga gihalad pahinungod sa pangilin ni San Juan nga magbubunyag. O gihatag nga makasunod kami pinaagi sa angay nga pag-alagad sa among gihimo ni Eucharistia. Kinamong gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw inyo makasing-kasing. Amo lang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagawon sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesus Kristo among Ginoo. Nagdaig kami sa mong kahalangdon dinhi sa mong pasidungog kang Juan nga magbubunyag nga maoy nag-andam sa dalan sa wala pa moabot ang imong anak. Gipinig mo siya gikan sa ubang mga tao o gihupong mo siya sa linain nga mga hatag. Sa pagkatao niya, nagdala siya kanamo og dakong kalipay o bisan diha pasatiyan miulpot sa kalipay kay duol naman kaayo ang kaluwasan. Gipili mo siya gikan sa tanang mga propeta aron pagpakita ngadto sa kalibutan sa iyang manluluwas nga mao ang kordero sa sakripisyo. Siya ang nagbunyag kang Kristo imong anak ang maghatag sa bunyag diha sa matubig nga nabalaan pinaagi niya nga gibunyagan. Hikaplagan mo si Juan nga takos sa pagpakamatay sa kamatayon sa usa ka martir nga mao ang iyang katapusan ug labing dako nga pagmatuod sa imong anak. Ug busa uban sa gagahuman sa mga langit, amo ikaw isangyaw kanunay dinhi sa yuta, samtang sa walay hunong ang imong kahalangdon among isinggit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kahit tasan. Dayon ang nakaangin sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahit tasan. Santos gadikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalay may espiritu ang pagsantos magasa ang mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo na Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iya matinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang ako lawas nga itugyan alang kaninyo.
sa samang paagi. Tapos ang panihapon, mikuha sa kalis. Mipasalamat kaniyo pausab, bihatag ini ngadto saya matinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron naman sala mapasaylo. Buhata kini abahandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik gani. Aron maghandom sa kamatayon o pagabanhaw na Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ninimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug malagad kanimo. Himo nga kami nga malawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ay mansimbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuang kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostolas, sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, labi na ni San Juan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo kahimayaon, pinaagi na Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahanturan. Amen. Gitudluan kita pagsangpit kanunay sa atong langit nung amahan ug busa magiusa kita ginamit ang mapulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw na ning panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Hesus Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingarian ang nahumog ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoo Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imo mga apostolas, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang ang masala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kanturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Karo ito'y pakita ang timaan sa atong pananigsaunay, panagnait manaa kaninyo. Sa Diyos, sa
mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit dinhi sa iyang panihapon. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita kanamo nga nabusog sa santos nga pagkalawat, ipakuyog Ginoo ang mga pag-ampo ni San Juan nga magbubunyag, ug maghangyon da kini nga mapuypoy ang imong anak ngayang gisangyaw nga mao ang kordero nga nagpapas sa among kasalanan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ihalad na ang misa, darang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa sa Dios.